Hello guys, ngayong hapon mga katropa nga Bisaya. Ngunit akong trabaho na purong hapon na guys. Akong sibuyas ni batong alugbate, okra ni talong. Ngunit ako ang trabaho ron guys nga katropa nga Bisaya. Habis sa pagkuan ni gulay. Nya padong mang pumuuli nabud ko daag manok. Ora. Nabud ko daag manok guys, kamuuli nako. Padong ko ani mo uli.